atong adunay nanganak triplets, ako atong asawa nanganak og tulo ka buok adto 2019 bulan sa Marso. O kada ko maginguna ni sir tungod kay gikan ko ng construction, di man masibi nga mabalik ko ng Lapita. Tungod kay alas 7 man magsugod ang inadlaw niya sa Pulaw Daan sa una. Og hantod karon, kado ka tuig sila. Di lang gyapon jud ko kabiya dayto. Oy, nya nabuli ang tulo. Purya buyag taon. Hala kara. Naaron sila mga bayi laki. Mas babae ma'am. Ay, Mao nga sa ingon ani lang ko mo base tungod kay makatabang-tabang ko dito, ikagbuntag asa mo di ka? Ha? Simba ka mga pon? Makaingon. Mana ko ganiha? Asa mo ta? Sir ma'am, daghang kay salamat sa pag-welcome nako sa pagtabang nako. Thank you kayo. Puhon, paday ko na lang gyapon tani sa kapanahonan. Balik na gyapon ko mga tuig na pod. Ako lang ning ginasetting ang lugar. Salamat kayo. Makapina. Ako mana. Sige. Asa mo Diyos? Ito sa workinganan. Ha? Yung iba sa workinganan. Hay! Available mo din. Kuan ang guna naman ko. Kuan ako. Ano ka? Ito meron. Sinakay mo. Subit ang ikahadlukan kanang nasong nagkaduliyang mando na Presidente Duterte ikwarantin ang mga laagan onya iapil ang senyor nga mga idarang sa atong kahimtang labi na ton hurot na ang hinabang mapupos ka o gawas labi na og wala kay bukas sama na ko na may triplets nga gigatas ayaw hugwat ang paglaong kanunay kahulat ang kaugmaon gamita sa ligi kanang imong katakos maangkon mo ang grasya gikan sa Dios at ampo lang kung sa COVID ikaw na hadlok onya nagsige na lang ka og lulok pas mo imong pamilya imong anak gutom na kaluoy nagsiga na lang ang mata ayaw hugwat ang paglaon kanunay kahulat ang kaugmaon gamita sa ligid kanang imong katakos maangkon mo ang grasya gikan sa Dios pag-ampo lang kaluoy sa atong kahimtang labi na kon urot na ang hinabang mapugos ka o gawas labi na og wala kay bukas sama na ko nga may triplets nga gigatas mapugos ka o gawas labi na og wala kay bukas sama na ko nga may triplets nga gigatas sama na ko